Hey! Good morning guys. Good morning guys. I'm going to school now. Today is Monday. School day. Bara-bara na. Ego ba? Ego mo bara-bara. Niyonggo mo bara-bara. Nahatod na namo sa Q guys. Sunod kay Magascos. Ay mag-withdraw pa daw ko na si Papa di ay. Mato pa daw mig bangko mag-withdraw si Papa and sa inikuman kay Magascos ang sagdanan. Insa maglimpyo pud ko kay grabing hugawan na. Then mag-check sa hangin kay murag feel na nanobra ng hangin or nakuha ko man ni Papa. Dili ko mahadlok ay, dili ko mahadlok muli ko ba kani ay. Ako mahadlok ay kay kung masipyat mangud ka kay matagak mong gani dia. Mahadlok ko una ba advance diri ang ipidpid diri sa kani ay fins kay basin ko matagak ko bahalag diri na laman ko mabangga. Muna daghag sama dahang ko diri kay basin matagak ko inana ba. Pero karon di na kay gitudloan ako Papa unsaon. Tuwa na si Papa guys ay kuani diri bangko Hachijuni nga bank. Unsa kana dira kay Matsu Kiyoshi kay drugstore na guys. Kana ay Hachijuni na dito Donki gasoline station. Ito Yokado. Inaning hitsura sa Japan guys. Inani kamingaw. Oh nice. Nice. Autumn feels. Ang mga dahon ay nag-change ng color. Sunod na guys. Nagkinahinay na dyan sa ka-fall. Ini ka-fallan. Nagmaupaw na kay sunod na pod kay snow. Trabahoan ni Papa sa una. Motorita Papa. Dili daw siya ganahan mo balik. Nag-training ay money kay silahang area sa una sa mga army. Dako kay space, diba? Na ilang mountain ay taguan na daw na nila sa una. Nang gidaga ng mga army ay di day makasod guys kung di army dira. Di pwede magdagandagan ra kung di ka army. Diri mi sa una maglakaw-lakaw ni Akiyo. Kay dool raman among boarding house diri sa una o among apartment back nya na ubo. Hatbat na diri. Ubanon ta mo or makita mo Japan ba? Unsay mga hitsura diri kay murag dugay-dugay na kuha na ka vlog da kay na busy kuan negosyong mini na ay. Hatbat. Welcome to Hatbat. Parking area. Daghag bakante. Ting duty man gudon guys. Monday man gudon mo daghag bakante. Ni towel guys para hatbat ni Papa kay para di na sila magpalit. May balik dyan dito sa sud guys towel. Nja sayang man. Bato raman noon pero kung di laman makalimtan magdara man mi kay sayang ba. Pero usahay makalimot si Papa og damo na mo palit na naman sa dito sa sud. Inja magdugang si Papa og kuan kanang marag shampoo sang sagdanan ba kaya kita mo na perting hugawa. Ay hugaw. Kana hugaw. Hugaw ka adjo kay 1 week na siyang may tubil-tubil anang murag shampoo kay nakalimot ko na ra dahil sa sabay gitaguan din ni Papa. Gipanguha man gud ni sa mga butang sa sagdanan kadtong nagsige pa kog paninda og gulay kay puno ang sagdanan ba dito sa Lodjo pud gipanguha ang mga karga kay para makarga ang mga gulay ba sa wana butang og balik mo na gibutang na ni Papa karon kay nakakita man si nga hugaw ang sagdanan. Nakalimot ko kung saan ang pagbutang ba dapat ayon ta nagpatudlo ko balik. Ito na si Papa. Diyan kani guys, kakita mo ni negative 6 degrees Celsius. So kani si Jack, kay pwede ni si Jack gamitin sa autumn. Kay mugahi man ni si Jack guys, kung kanang dili appropriate sa weather ba. Munang dapat appropriate sa weather na ni mga degree. So mura to guys, magpaabot ra ko diri ni Papa while mag cellphone or mag-edit or unsa pwede buhaton. Di na ko mo ba ni Papa guys dito sa sud kay hasulan manggud ko mag-try pa sa buhok adto na laman ko sa bahay. Pero si Papa ganahan sa diha kay dako man ag space insa na may massage ang kanang tubig nga murag mo massage sa imong lawas ba insa makapili ka kang unsa imong sudlan nga mura man siya tab guys nga ang sud kay tubig nga init di tubig nga nagbukaw-bukaw init nga tubig nga maksud ka ba nindot man sad sa pamati dira insa na pay massage sa sud pwede pud ka magkaon na pay mga pagkaon dira insa na pay sauna daghan kag choices banza si Papa ganahan sa diha kay dako daw ang space na sa kapilian sa napod sa massage sa makarelax jud siya ba kay wide ang tanawa ang makita dito sa bay man good kay gamay ra nga tab sa gamay nga area pero ako kontento ra ko dito kay naraman sa bay sa magbahalag maglangay-langay ko dira man good kay murag limited ang oras banza daghan kaganahan nga dapat mahumana ka na hasulan ko nang adto na laman ko sa bay okay na ko dito sa bay pero sa mo sud man po ko dira kung kana mga on dira sa sud kay na may laming pagkaon ko po diha
na may laming isda. Pero sa pagkakaroon, di lang ko mauban ni Papa, dili lang ko sagdanan kay arong mag cellphone ra ko or mag-edit or mag-upload og kuan or unsa hang pwede buhaton ba. So maura to guys, magpaabot ni Papa diri sa gawas. Unsa di pa man pud tugnaw diri. Pero kung winter jud guys, kay ganahan sad ko musud ha kay mas init man gud ang tubig diha. Unsa na po yung massage ba. Nana si Papa, mana siya after 30 minutes and 15 seconds. After pila man siya ka oras, naman ko kabantay. Nanji kang Papa? Huh? Papa, nanji kang gura ni. Nabura dahil ko na yung oras dahil nagdali po dahil taon siya kay kabawas na nagpaabot niya. Okay naman gulunta kay para makarelax siya. 30 分ぐらいしかいなかった。30 minutes dahil daw siya. Yoko didikta. Once in a while guys, nindot man good pod mag-relax diri guys, labi na si Papa nga hard work adjo ba. Munang tagana jag time para mag-relax. Diri jud mi nagpudyo diri sa una ba. Dalhon ta mo guys samang gipuyan sa una. Diri mi sa una ni Akio, diri mi ni Papa sa una mo nanin Papa. Wala dai mi 1 year diri daw guys, kay before nag 1 year sa Akio kay ni bali naman mi. Diri mi sa una magduwa-duwa ni Akio na park. Diri mi sa una guys. Bakanti paghapon si Zahang tod karon ang gipuyaran mo sa una wa pa ning pudso pero limpyo naman na mo kiri di siya Papa mo harata kara diri mo gud sa Japan guys kay before ka mohawa sa imong apartment kay depende nimo or inig-enter nimo kay pwede ka magbayadaan para inighawa nimo ba di na ka magbayad pero sa case nita kuya kay paghawa na mo nagbayad sa pila pa sang juma nan mang karata no soji Oh, kuanday na po kalapa daw kay para sa panglimpyo ba kay dapat inigawan nimo sa apartment guys kay limpyuhan man gud na nila before nila pasudlan og lain nga border and dapat bayaran na so ang nabayaran ni Papa daw ato kay mga napo kalapa daw kay hugaw man to ijang room kay nayelo ang ijang mga walling ba kay manigarilyo man gud na siya sa unan pero ni undang na siya karon kay masuko man ko kung manigarilyo kay it's not good for the health. Na po data diri guys sa watahan. Dapat maglakaw man tako makalodja man ning wala lakaw sa tapuan pa jud kumugawas basta tugnaw naman kun kay mo tukar jud ang pagkatapuan ay di ko ganahan mong gawas tungod sa katugnaw. Mao ni guys ay sugar nga naglalis pa jud ni Papa nga sugar kay ang sugar man gud kay loya. Sugar og sugar di siya Papa. Kay ang loya man gud guys kay sugar. Inza ang sugar kay sugar. Di ba pare-pareharan sa pronunciation na jilahi sa naglalis pa ni Papa kay dili lagi loya asok ka lang palita sa diri ko magpagas lamig jud na ibana oy kay nakay masugo-sugo ba gaani mong life basta na ibana nga responsable na I still believe in ever after with you. 2,000 na yung gipasud guys. Regular. Magkuha si Papa sa sukli. Sa una guys baka di man ko kay bawaan na kung saan pagkuha sa sukli kung magsud ko gisa kalapa dyan. Nanguntahan ako sa staff. Ang resibo ra dahil si Jan na dito ka ng murag barcode ba ibutang dito. Ibutang sa may ka ng murag machine dira. Kaya para mugawas ang sukli. Pero diri sa Japan guys, basta kabaw naman jud ka mag-Japanese, kay wala may problema mas di ka kapasa or di ka kakatun-ana kay basta na lang may mga tao mga hapon nga muta na lang ka sa mag-Japanese lang katudloan man jud nun kanila. So sumimasen nihongo wakarimasen, di ba? Maingon ra ka ba sumimasen kanang kuri di kinay kara o shite ko dasay. Kana lang ato 300 nga with shampoo na. Kinangan ko magkatun ani kanang akura kay dapat makatun ko di ko puro pagsaligra ni Papa. Start na, it's raining and it's raining in Manila na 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 na. Kami diri sa sud guys while nag bagyo sa gawas. Simba ko ay kuan bitaw na guys kanang car wash. Murag limpyo na the town. Limpyo na the town ang kanang kana guys kay dryer. Wari na daw, wari. And na daw guys, finish. Magtrapo ko guys, si Papa ka nagpahangin. Kuha na ito, basa. Di-dry naman ito, di man ko makuha tanan, yung tinangang igapon kapukan.
Muna ang giin kanina guys, nga bakante na diri sa back ba, sa likod. Kay gipanguha ni Papa ang mga butang kay para masud ang mga gulay. Katupir tindaghan ng gulay nga gipang so diri, pati atubangan nga halos wala ko space. Nawa na laman di ba? Mag-vacuum ko guys, isod na dira ang 100. Just start. Start na, dyan mo ang vacuum ay. Nasa 42 minutes na 19 seconds. Dahuma naman, limpyo naman. Sayang ang 2 minutes, pero limpyo naman. Wala tayo makuskus kay limpyo na. Di man gud kadzuhuga upod. Mga okay ra tong 2 minutes nga remaining. Humanami dito guys, nagaan po ang pamati ba nga nalimpyo ang sagsanan. Muhapit sa ko dire guys ay Avil. Kaya mapalit ko medyas. Si Papa na ko nagpaabot na. Welcome to Avil. Patanahon dahil mo guys sa sud silang store basta autumn. May mga pangtugnaw na. Kung summer na po guys, kay lahi na po nilang mga style diri. Ay mga pangtugnaw na, di ba? Darang mga medyas diri guys, ay pang winter na po ilang mga medyas. Ang baga-baga na. Dahil po ni ang kani ay napaday sila pang summer. Ang kani pwede pa ni pang summer. Dara day mga medyas guys nga pangtugnaw. Kani ay warm socks. Na diri ang gipang pangita ay. Kani nga mga pajama ba? Nana ko'y nakitaan ay. Ganahan ko ani ay. Daghan ako gipamunit. Nawala pa nilabo sa tong budget. Nagpalabi na ako. Imbis kay di ko mag-withdraw na lang. Kaya nagpalabi pamunit. Muhawa na ta diri guys. Kay basin mamunit patagdaghan. For the medyas daw. Pero daghang ipalit. Papa ay. Talo itaw na tog. Sa sunod guys. Kay namig tinho. Mga on mi diri ni Papa paniod to. Nagpili mi sa order ron guys. Kaniya ang Papa kay kani daw. So, nana ang order guys. Muna ang ganahan ay sa itami ang tawag ani guys. Kani gyuza, itlog, nya kani tsukimono, nya sabaw. It's it. Tampay. Tagay. Shot puno. Mga unta. Muna ang ganahan ay sa itami. Kuri, wish sila yung Papa. Healthy nya. Lami po. Di ko kakuhaan nga flavor guys. Lahat dyan siya lang. Papa ko lang. Nakata na itong Papa ang itlog. Ano kay Papa ay? Dito sa Japan guys ba? Kay bawal ni Nana nga pagkabutang sa chopstick. Anay, kay buhaton na nila sila kung naipatay. Kung mukaon gani ka, ana siya pagkabutang. Pero sa mga wala nakabalo kay okay raman. Pero kung nakabalo mo, dapat na pagkabutang. Apil ni si Japan gispilahan na mo katong before mi nag-trainee, before mi niya diri sa Japan ba. Kitudloan mi nga unsaon pagbutang sa chopstick. Nakaon sa ko di magsitabi. Brato ra ni siya nga set guys, pero mabusog na ka. Mga 800 yen naman siguro na. Pero kompleto na. Nanay sudan, nanay gulay, nanay sabaw. Good na. Sabaw. Busog much. Muli na ta guys, kay kompleto na mong kuan biyahirong adlaw.